Tanglad or lemongrass, adunay daghang gamit sa tradisyonal nga tambal. Ug makatabang kini sa laing mga balatian. Apan, dili kini direktang tambal sa sakit. Ani ang mga maayong epekto sa tanglad sa lawas. Panghilis ay digestion. Makatabang sa pagsulbad sa panuhot, habag ug hindi maayong panunaw. Anti-inflammatory. Makapamino sa kasakit ug pagubag. Na makatabang sa arthritis ug rayuma. Antibacterial o antifungal, makapugong sa infeksyon sa masaubo, sipon o tonsillitis. Pagpakalma sa hunahuna, relaxation. Gamitan sa aromatherapy aron makatabang sa stress o anxiety. Pang-regulate sa presyon sa dugo, pwede makatabang sa pagpakunhod sa high blood pressure. Pag-detox sa lawas, natural nga diuretic na makatabang sa paglimpyo sa kidney ug atay. Pampabugnaw sa lawas, ginagamit sa uban aron makatabang sa hilanat ug ginit nga panimot. Control sa blood sugar. Ang uban nga pagtuon nagpakita makatabang sa pag-regulate sa diabetes. Ang labing kasagaran nga paagi sa paggamit sa tanglad alang sa lawas mao ang pagluto og tanglad tea or pagdugang niini sa pagkaon. Aduna ka bay specific nga balatian nga gusto nimo matambalan? Daghang salamat sa pagtan-aw. This follow, like, comment, and share. God bless everyone!